Dansoy. Saan? Kumusta man ka? Okay ra gyud. Nya, kuan kanang kumusta ang imong adlaw ron? Okay ra gyud kandan Dansoy. Kanang natay buhaton ron ba? Natay buhatong pakulo. Dansoy artist takulo. Usay takulo. Takulo man ni. Ayog takulo. Ana. Unsa ka? Unsa naman taon kay? Akong ipabuhat nimo. Ako ako ipabuhat nimo kanang kan ka nang 1 + 1. 2. 2 right to. 3 + 3. 6. 6 + 6. Nawa na kadungo na dia nagdungo na parehas ta Dansoy. Di ko kabalog 6 + 6. Ay, uko ang gani ka, asugo ka. Ay, masakto juga. Ang gago nga dyan ka, di ka kala dyan. Ang gabihan ni mo Dansoy. O Dansoy, manganta ta. Ang kantahan ako, wasang nga to. Kanta ka ba? Kakanta, pusong bato. Pusong bato. Sige, sugod ta. Okay. Nang ika'y iigin ko, mundo ko'y inyong naggago, akala ko ika'y langit, nun kala'y sakit ng ulo, kaya nun sakit. Uy! Pusong gawin! Luhikan ka na! Nagato! Una ako ato. Wala, mata sa mata makikita. Kabaw ka. Di ka kawala na, ay! Di ka kabalo. Oy, English na lang ta. Unsan? Unsa in English sa kuan? Unsa in English sa kuan? Unsan lagi? Unsa in English sa kuan? Na kahoy. 3! 3. Unsa in English sa kuan? Baka. Hindi na ako. Kuan! Anang? Anong kalo? Awa ka kabalo? Sus in English sa baka. Wa po kabalo. Bayo!